Yo, what's up mga sir? Karon di ay naata diri sa Spot District kay magsangyupta. Located ay ni sa may General Aguinaldo Street Extension, Palao, Iligan City. Or ang pinakadool na landmark is before siya sa FK Mart. Kani nga higayon, ulan-ulan jud siya mao perfect kaayo magsangyup kay bugnaw-bugnaw ang panahon. Sumura putag na sa Korea. Dayon nindot pud kaayo ilang lugar, nice kaayo og ambience ug buutan kaayo og mga staff. So naa si Dai unlimited sangyupsal for only 499 per head. Og mag-open sila 11 in the morning till 11 in the evening. Uni ilang mga inclusion sa ilang unlimited sangyup. Natay beef, chicken wings, shrimp, kimchi, tteokbokki, stir fries, fish cake, ramen, Korean corn cheese, Korean egg roll, sweet potato, and of course an atong lettuce. So mauna na yung atong sangyup nato natay chicken, beef, shrimp na lutuhunon. Tapos ang ato ang mga side dish nato diyan no, mga lettuce, o mga uban pang mga putahe nato din ha. Dirahan din ni Kois Ivan, gamit yun yung pagka-HRM din iba oh. Awa siksik na muluto bay. Awa din na oh, awa na bugbutang din na sa ato ang bipo, awa na oh. Oh, siksik kayo eh. Palo nato na si Kois Ivan ha. Mao na nga tong instant cook nato karon. Pwede na dyan siya mag-asawa ba? Ug swerte kay mapag-ngasawa ni batayod kayo. Ug gihan kay muluto. While gahulat ta sa giluto nato din na. Ay syempre, tistingan nato nila ramen kung sa kalami ba kay ndot kay higupon budang sabaw nila ni kay ulan-ulan, bugnaw kayo, tapos init o galanhalan na sabaw, goods kayo, quality. Lupo na yun ang among beef. Gisunod din ni ko isang atong chicken din na. Biradahan na po niya. Luto. Okay, toppings din na. O, siksik kayo. Awa mo, birada ni ko is Ivan din na. Awa, bira po da din ni ko. Ataglitos, butangan na itong chicken. Stir fry fish cake. Tteokbokki. Cucumber. Korean corn cheese. Sweet potato. Kimchi. And butangan po na itong gamay na Korean sauce para samot kalami ang atong pagkaon. O na dahil ni siya, first bite. Wow, lami arayo eh. First time na po ni makatry og kaon na ni ba? Apan grabe kalami jud mga sir. So kung wa pa mo katry ani mga sir, suwayin ninyo din sa Spot District. Dili jud mo magmahi ba? So saon man na mga sir, taon sa po din eh. Mag-enjoy sa po sa akong sangyup yan eh ha. At kinakits na ta sa ato ang next video. Bye-bye, amping mo per me, and God bless.